Ampo alang sa kaayuhan sa mga adunay high blood pressure o hypertension. Malipayon ako, Ginoo, nga ilitok ang imong ngalan. Usa ka dakong dungog nga imo akong gibuhat ug gihatagan ning kinabuhi nga padayon kong natagamtaman. Mapasalamaton ako kanunay nga imo akong giubanan sa tanang higayon, kalipay man o kasubo, kadaugan man o kapildihan, bisan pa sa akong pagpakasala. Wa ko nimo biyae. Ikaw ang kanunay gauban kanako. Kanunay ang akong kadaugan, bisan pa sa mga pagsulay. Tungod kay ikaw nag-aga kanako. Daghang salamat, Ginoo. Ug ako mga pag-ampo, karong taknaa, nangamuyo ako, kabahin sa balatian nga sagad namong masinati. Sagad namong matagamtaman. Tungod pod kay wa kami nag-amping sa among lawas. Pinaagi sa among pagkaon, sa among panghuna-huna, sa mga kalihukan nga naghatag kanamo og sobrang kahago. Sa mga gibating kasuko, kahigwaos, kasilag, pasaylo kami Ginoo. Limpyuhi kami gikan niini. Tabangi kami, Ginoo, nga makalingkawas ning problema sa alta presyon. Pasaylua kami kung malapason kami ug wa nag-amping sa among lawas. Gihangyo ko ang hingpit nga kaayuhan gikan sa mga sakit sa katigulangan nga nagpadayon paghihapon og igo sa mga bagong henerasyon. Mahimo untang putlon mo kini. Pinaagi sa imong grasya sa kaayuhan. Patagi kami hingpit nga kaayuhan og kalig-on. Ilabi na sa mga kaugatan, akong diin, dagadagayday ang among buhing dugo. Ug sa tanang bahin pa sa among lawas, limpihi kini Ginoo. Aron magpadayon nga maayo ang pagdaloy o pagdagayday sa dugo. Ilabi na sa among utok, sa among kasing-kasing, sa among tiyan, sa among katiilan, sa among mata, sa among mga kamot, sa among atay, sa among kidney, ug sa tanang pambahing mahimong maapektuhan niini. Ginoo, tanggala mga bara, limpyuhi kini. Ug hinaot nga magbuhat pa niini ang tama ug igo nga gibuhaton aron sa paglimpyo sa among mga lawas, aron sa padayon nga pag-function niini, Lord, sa tanang higayon, sa tanang takna. Hatagi kami og kalig-on aron kanunay namong mabuhat ang tama ug di magpadala sa mga tentasyon sa pagbuhat sa mga butang nga magdala kanamong kadaot. Limpyuhi ang among mga kaugatan ug tanang selula nga nangadaot nga adunay mga bara. Ug ang ubang pang mga mahinungdanong parte ug sistema sa among lawas. Hinaot, buligan mo usab kami sa grasya sa kalig-on ug kaligdong aron mabuhat namo kanunay ang tama. Ug ang grasya sa hingpit nga kaayuhan ug lugway sa among kinabuhi. Aron mabuhat pa namo ang among mga misyon alang kanimo ug alang sa mga minahal sa kinabuhi ug sa mga tanang taong nagsalig kanamo. Atake kami, Ginoo, sa imong grasya, sa pasaylo, sa kaayuhan ug lugway pa sa among kinabuhi. Daghang salamat. Dalaygon ka, Ginoo, sa tanang higayon. Palihog, dungga kami. Amen.